Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 8, versikulo 1 ngadto sa 4. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod, o misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya miduol kaniya ang usa ka sanlahon ug miluhod sa iyang atubangan nga nag-ingon, "Sir, kung gusto nimo makahimo ka, paghinlo ka nako." Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, "Gusto ko mamaayo ka." Ug diha-diha naayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, "Pamati, ayaw kinig isaba kang bisan kinsa. Adtoa hinuon dayon ang pari ug ipakita ang imong kaugalingon kaniya." Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod nga naayo ka na. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.